Medyo ko nadunggan ng istorya. Ay, dili itawa na diya. Oy. Dili okay ra di. Rolling action. Pati ang istorya, party ako. Pati ko nakapipatasan. Kinsa mo dyan napalagad ang istorya ha ba? Nawa man kita na ko kontra. Ako mga amiga, okay man dyan kaayo ko sila. Anong ilang man dyan kong i-istoryahin mo na anak? Gichismis pa dyan ko sa mga ilang mga kahigalaan. Sus, pastilan na din mga tawhanan. Bantay lang dyan ipakita ni nako. Tanaw lang dyan tani kinsa yun ng mga tawhanan. Makatilaw dyan ni nako sila sa akong kamaldita yun. Ganito ba? Action. Hoy, ikaw to nagpatakag storya? Ha? Na ako'y nadunggan mo, ikaw gito ng storya ba nga? Bati ko nung kay kagbatasan, imong gichismis mga katauhan nga do? Imong gichismis sa ubang mga amigo ni mga do? May ako nadunggan? Grabe sa nimo ay, inani na lang dyan ko kabatig batasan, ha? Isa. Grabe! Sa chismis ba? Na nakadungog og chismis nga to nga imo daw kog gichismis nga bati ko no kog naw, bati kog batasan, di ko no kumanghatag laog. Oh, Wantay. Sa tinudan na ila no? Karon ba magkukita nimo? Nya maingon kag ng chismis ko. Sus day, wa ka magdamgo day. wa gyud ko kay murag ikaw magyud to ay, ikaw magyud to. Murag ako. Kau ba sa murag dili? Amigo man ni Manilin no. Kisay manilin ba? Katugo niyang amigo gon nga kuyog-kuyog. Mama ang magyud nimo. Utot. Oh, itumon. O kamo gyud to gyud. Murag Kung- mama ang magyud mo. Kung puto tog itumon pero ang gwapohon. Tanawa tutuki lang. Unsa man Ay taon di pag inanamig mo, di jud ko masayop migo, wa jud ko nasayop gyud in taon nga ikaw gyud to gyud. Ikaw gyud akong nakunan gyud nga murag ikaw gyud ang chismis nila gyud in taon. Matay murag lain na jud nimo wada. Ako'y mo pasangin lang nga ng chismis nimo. Puno na ah. Di ta kaila. Ah, tanawa tutuki. Ako bago pa kong naabot ning lugar ha. Ay, dili ka tawag diri migo? Hala oy. Ning ari lang ni ko sa akong barkada para mo relax po ba. Nya mo ari noong kag ingno ko nimo ng chismis. Kinsa makagay akong chismisan oy. Masayop siguro ko sa. Mumao magumugitas on migo, mamao Kung sa. mamao gitason pero ang gwapohon, tanaw tutuki lag maayo. Mamao gumagpamarog atong akong amiga gon nga iyang kastoryagon nga igichismis. Wala, pasensya jud kaayo migo di Kung to ikaw migo. Kundi ka mohawan, napuspusan. Ayaw migo, ay pasensya na jud kaayo migo. Suno migo ako lang yung klaruhon ha. Pasensya jud kaayo migo. Sus, pasensya jud inta migo. Nga dili dito ikaw migo, pasensya jud kaayo.